Camping ta, magampo. Awa ni mo ni bagyo. Update dre sa Osami City. Dre ubang mga barko. Kusog na kay uwan. Mo ni update sa Osamis. Panahon dre. Kusog ang hangin. Magampo ta nga mawa na ning bagyo. Panahon karon sa ligtas Ginoo. Ginoo ray makahilis sa bagyo. Ating kusugan na ang uwan. Ampo lang ta. Muna update karon sa Osamis. Dito ang mga kaubang mga barko ng kurahe. Budiga na mo. Ampo lang ta, salig tas Ginoo. Nga iiway tas katalagman dire. Ampo pagsalig lang ato ah. Muna update sa Osamis City. Perting kusugan na suwan. Uwan og hangin. Update sa panahon. Salig lang tas Ginoo nga kinaot ta kaning bagyo. Mahilis na. Mo status diri sa Osamis. Muna update karon sa Osamis.
lakas na yan sa